Gipailalom sa pagbansay og seminar karong adlaw August 5 ang 650 ka mga miyembro sa Barangay Peace and Action Team kon BIPAT sa lungsod sa Magpet, North Cotabato. Gipangunahan ni Police Major John Minidel Kalinga ug ni Magpet Mayor J. Lawrence Gonzaga ang Capability Building Seminar sa Heritage Plaza karong adlaw. Ipailalom sa reorientation seminar ang mga BIPAT sa unsaon pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa lungsod. Usa si Joji Arnaez sa mga babaeng BIPATs nga taga-barangay Bungulanon nga misalmot sa aktibidad ug nagpasalamat kini sa dugang kaibalo nga iyang natun-an. Ako nagkatanan sa among pagseminar katong sa kuan sa mga sa itong sa kuan sa child abuse nga ang bata dili siya ano ni ubunalan man gyud si ang bata kana dili gyud nga palaguman kanang kuan lang ba warag disiplina lang sa mga bata o sa amo akong pagkuan diri nga sa kadaghan namo po diri sa mga BIPAT karon pod mi nga warag nagkuan ba nga nagtipok nga warag malipayon para mo kauban nga mga BIPAT. Kini usa ka aktibidad ilalom sa ika-59 nga anibersaryo sa lungsod sa Magpet. Gisaysay kanako ni Police Major John Minidel Kalinga nga ang BIPAT ang mamahimong force multiplier sa kapulisan. Pagtigayon kita og reorientation sa atong BIPAT kay kanis la atong gamiton karong umabot nga pista bilang atong force multiplier kay ato na sing giandaman ang atong mga seguridad sa mga mutambong kay kabalutan nga daghan dito og mutambong sa selebrasyon. Considering nga ang lungsod sa Magpet malambuo na. Dugang pa ni Kalinga, gikinahanglan pa nila ang suporta sa mga BIPATs tungod aduna sila'y nagkadaiyang area nga pagatutukan o pagabantayan aron mahanay ang matag aktibidad sa maong selebrasyon. Ang anibersaryo sa lungsod sa Magpet sugdan sa Lunes, August 8 hangtod Sabado, August 13 karong tuig 2022. Usa sa mga dakong aktibidad ang pagpili sa umabot nga mutya na Magpet 2022 o gikahinaman kini sa mga residente. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!